kagatos ka mga bagong city scholar sa Mandaue, gipanghatagan na sa ilahang Certificate of Grant. Apan taliwa sa umaabot nga kabag-uhan sa administrasyon, maapektuhan ba kaha kining maong programa? Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Sa yanong seremonyas gitunol sa Mandaue City officials ang Certificate of Grant ngadto sa mga bagong scholars sa Dakbayan. Balig 35,000 pesos kada tuig o 17,500 kada semester ang mamahimo nila nga ma-avail alang sa 4-year course. Maka-enroll sa bisan asang eskwelahan sa Sugbo. Alang sa umaabot nga school year, 100 ka mga scholars ang napili gikan sa kapin 500 nga nang-apply alang niini. Tinuig nga gigahinan og budget ang scholarship sa mga batanon. You possess great potential, and it is our responsibility in the city government of Mandaue to nurture that potential. Gikalipay sa mga batanong napilian ang kahigayunan nga makaeskwela sa kolehiyo. Dako na kuno kaayog ikatabang sa ilang pamilya ang scholarship. Medyo lisod yun siya for my part and then ang transpo. So, dako kani nga siya nga tabang sir para dili ko makahatag burden sa akong family. I am a academic achiever sir nya. Ganahan jud maka human jud sa pag-eskwela and makalampos and makatabang pod sa akong family. One way of saying thank you very much ang inyong success nga makita sa Mandaue nga wala mausik. Taliwa sa pagsud sa bagong administrasyon sa Mandaue, gipanghinaot nga dili maapektuhan ang scholarship program sa syudad nga masustiner ug mapalambo pa. Ordinansa na unya sa ako pag message niya. I believe yun no, nga si Junkie padayon ginaniya. Kay kayuhan mas madughanon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.